ang tema sa ato ang Ebanghelyo, sa atong mga pagbasa, adunay kalabutan sa pagpasaylo. Lisod sayon ra ning litukon, sayon ra ning ibungan, apan sa pagkatinuod gayon lisod buhaton. Kay natural nato, inclination nato, human nature nato ba nga manimalos. Kay ganito kanang an eye for an eye, a tooth for a tooth. Law of the jungle. Kung ipuan ka ko sa kangipon, mubalos po kag ipo kung mahimo sobra pa sa usa. Kay kumo walay sukod sa balos. Mao man ato ang natural inclination, kana bitaw mo get even, vendetta, morido. Mao na ato tungod sa ato ang kahimtang nga nabahira na kitag sala, mao na ato ang disposition, ang natural nato nga tendency musilot, dili mo pasaylo. Mao na kining pagtulunan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kay si Pedro miduol kaniya, siguro gikapoy na si Pedro pinasaylo sa mga kauban ba. Nga mao ra nga magsigig gihapon panungog sa iya, magsilag gihapon himog pakasala sa iya ha. Ya mo to nga nangutana sa Ginoo, kapila man dayta mo pasaylo ani kapito ba? Mingon ang Ginoo, kapitoan, kapito, kapilo. Ang kanang numero 7 sa balaang kasulatan, numero na sa perfection, number of perfection. Unay kapito ka adlaw, nahuman og himo ang kalibutan, mipahuway ang Ginoo. Ora natay pito ka sakramento. Unya, kung makuwangan nag-usa, mahimong unom. Nya mo na ang number nga unom, number of imperfection. Nya kung katuluhon pa yun mo ng unom, 666, number na sa yawa. So dili na siya kahimpitan. Sa ato pa, sa dihang lingon na katong Ginoo nga mo pasaylo ka, kapituan, kapito, kapilo, buot pasabot, walay limit, walay iphanay. Kita, usahay ang atong kutay, katulo lang. Lingon tag 1, 2, pagka 3, paka na na. Kaya moray taman hatod diha ang ato ang lahutay ba. Pero ang atong Ginoong Hesukristo mingon mismo nga mupasaylo kita sa nakasala ka nato hangtod nga dili na kini sakit nato. Kanami sa forgive until it hurts. Kani we have to forgive until it doesn't hurt anymore. Kaya nga naman, nature na nato, nahimo ng kinaiyahan nato ang pagpasaylo. O na, walay shortcut ni. Gamay pa lang nga bata, tudluan na nato sa pagpasaylo. Kay lisod kayo ni nga butang. Kinahanglan sa mga ginagmay nga mga butang, tunan nato sila nga mupasaylo, aron inigabot unya sa mga dagko nga mga kaso, dili lisod alang kanila ang pagpasaylo. Kay nahimo naman siyang second nature, natural na kaayo nato. Nganong gikinahanglan man nato ang pagpasaylo? Dili lang man na kay makabenepisyo ang tao nga atong gipasaylo. Kita pod mismo nga nagpasaylo, nakabenepisyo pod sa ato ang pagpasaylo. Kaya ang dili pagpasaylo, gadaladala ta sa bugat, gadaladala ta sa baggages, palasunon, psychological baggages. Kunya kung magtapunog na sa ato ang likod, mauna nga tingala ka, nganong dali naman lang ko kapuyon, nganong dali naman lang kayo ko masungot, nganong dali naman kayo ko mapungot, gamayng butang mo, sinta dayon ko, nagtapunog naman na nga mga dili pagpasaylo sa mga nakasala ka nato. Mao na kung magpasaylo kita sa uban, we are actually doing a favor unto ourselves.
Mihatag po tag pabor sa ato ang kaugalingon. Kay nag-travel light ta. Atong gihawas ang mga bugat natong dala aron ang atong pagbaktas gaan na kay tinuod bitaw. Kamong kita nakasinati ba mo nga kanang human bitaw tang mangumpisal nga murag gaan kayo ang atong paminaw o pagbati. Gaan kayo nga nahawasan ta sa sala. Kay nga bitaw tuo magdaladala man tani ini nga naaman tay katugyanan ani. Pasagdan nato ang simbahan nga atong kapiyalan sa ato ang sala. Siya na'y bahala niya na motugyan sa Dios. Pero kita travel light na ta. Mao na ang rason. Kung gusto ta mapasaylo sa Dios, na ay catch. Pasaylo ta bisag unsa nga sala atong nahimo. Bisag unsa nga sala. Kay walay sala nga arang kadako nga dili mabuntog sa grasya sa Dios. Ug si San Pablo mayon gani nga kung ang sala miabot sa kalibutan, mas grabe ang grasya. Katiting ranang sala, ana rana sa grasya sa Dios. Unya usahay kita, naata niya ng pagbati nga moingon nga di naman siguro ko mapasaylo sa ako ang sala, kay kabalik-balik naman ko niinig himo. Di na siguro ko mapasaylo, muundang na lang ko. Mauwaw naman ko sa Ginoo. Di naman ko niya mapasaylo ani. Kung naata ni ana nga pagbati, pagbantay, kay hulhog na sa yawa, maunay iyahang gamiton nato. Ibutang ta ni ana nga kabutang, kanabitaw tulisupon tagmayo, wa kay ayo. Ako pa nimo muundang na kog simba, muundang na kog ampo, kay magbalik-balik ra kasi mong sala, di nakapasayloon ana. Hugaw kaayo ka. Pamaagi na sa yawa sa pagtintal nato. Kunya kung mao na ato ang gibati sa Ginoo, atong gi-underestimate ang iyang kakayahan sa pagpasaylo. Atong gi-underestimate. Kung tanaw nato nga di na ta mapasaylo sa ato ang sala, atong gi-underestimate ang iyang kakayahan nga magpasaylo. Pero mao ni mga tao alang sa atong kaluwasan